Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Please like and subscribe sa aking channel. Salamat! Hatay, pauli naman dana. Kalubong bagyo o. Bilang. Panglas na tanah nga. Irabon ba o. Seperti pinita pa. Kaya ang laay. Nagali na nang isa iris yun. Hindi lang. Kalubong kuka. Oops. YouTube! Tanawa! July Dagting! Oh, YouTube channel! July Dagting! Tanawa! Daga na kami video! Mga 50 na kapin! Oh, tanawa!
Kadina na, para na sa ako gagabi eh. Kadina na, lakra na. Diri sa gilid na nga kadina, dito gilid na. Di na sa may kuano, siko-siko na nga kadina. Atras na lang. Ya, pitas. Sakto gali.